sakita na sa ngipon ako dili na dyan magwanta ba. Stone ko na ipaibot wala man yung kwarta ko na sa may magibutay ngipon na rin. Naibot na naman ba? Sakit na kayo ba? Mula na Cheto dong. Sakit na dyan akong ngipon lagi dok. Hindi dyan ko katarong kaon ba gabi sige yung hilak ba ngunun dyan dok. Magdugo mga dok kung akong limpiwan ba. Sige, ito na to na. Sure na kahit ito na to na. Oh sure dyan dok. Sige, lingkod dito. Lingkod nga dong, lingkod. Grabe, namingipuna na eh. Pila na kabulan ba, panayo ba. Tambala na nagtaes kanding gabi eh. Yapo ni talam. Taon, muna ko na eh. Kaya to dong. Sakit na yung ipundok pa dok. Salaka na nagtaes kanding gabi oh. Yapo na ayo. Sige, sulod dong. Napag na isa ka pasyente rin dong. Hapit kayo na mamatay sa kasakit sa ngipon dong. Dong, lingkod. Dok. Oh! Grabe, kasakit yung ipunan eh. Mantos. Dimandos. Mantos ba eh? Kadihat Tambala na naman eh. Gusto na kayo ko maghiko gani, kamatay ko, maamba ko building. Wala na kayo ulit kami taes kanding ngayon kayo. Japo rin talang sa or baiso naman siguro rin. Sa ako ni sa doktor ron, bicycle mo rin damit na nangipuna ni. Sila raw po yung nakabalo na. Nakabalo kayo napatambal naman punta. Araw ngipon ako. As kita kang ngipon eh. Tambal naman ito eh, doktor. Kaya to dong. Sakit ang ngipon no badok, di naman to sa badok. Sulod na, sulod dong. Sa lingkod, dito dito. Kita sa akong ngipon eh, di naman to mo. Dog, ako na dog bidok, sakit na kayo dog badok. Ako na Dog, ako na dog, sakit na kayo dog, ako na nakanato dog dog. Sakit na kayo dog mo. Mas ngipon eh. Sige ba? Sundrit patambag ipon rin. Kaya to dong. Bakit sa ngipon, Dok? Asa na part sa ngipon dong? Skilid ako, Dok. Sure na to na ito na to na ron? Talaga, kaya magkakaya ba, Dok? Sige, sulod, sulod. Oh, palingkuran yung kuya. Bugay niya po, kalatahan ka mo rin. Cool. Toko, dako, ilang taong dutlan pagkasakit. Pagkasal ko eh. Ito, Dong, bilisan na ron. Kaya pag-uwi ako gani. Lumiyan ko yan eh. Lumiyan mo eh. Ako, yung lagot na, sakit ngipon. Stand, dre guys, stand, dre. Lingkod, butang ng mga tools. Kita sa itong mga tools. Ang atong unang ibton, Gujunpyo, dali dre Gujunpyo. Kaya Nga dong, nga. Kaya meron natin ibton. Maoning dalag sakit si mga ibon do pa. Salamat kayo, Dok. Hindi, pwede na kang tindog Gujunpyo. Salamat kayo, Dok. Dong, ikaw sa una dong. Dok. Ano lang
Dok, dok, mawatag mo 5 mil lang, dok. Diyan na yung 5 mili mo dong. Gamit na to. Ano tong di pagtanggal ng kusang ipon gini ha? Di nga. Ano yung nakapasakit sa ngipon? Salamat ki, dok. Hindi nakatindog dong. Susunod dong. Ikaw talukloy, nakaitom. Yan, gamit na to dong. Ano? Uy, bili mo ni mga dong. Nandiyan dito ko. Ang isa. Ano? Yun na. Dagkuan mo kiki dong, uy. Dong, isa. Dua. Bawaan mo ba dong, uy. Dok. Okay, idog na. Salamat ko ang tagipon. Yung pila kabulam yan to sa ipuna, di ba? Kinakalas na kong pasyente. Tambok, dali, dali. Tambok. Uwa, mo tao, bukoy. Dok, ramdam ang tanan gamit, Dok. Ang gamit na to, dong. Ang tanan, Dok, ko. Daw. Ali, ni TV, dong. Ano ko isa, dong? Mag-isip. Ali. Hindi kasuyok ni. Daw. Wala, di pwede. Starstroke. Di ako masulod ba? Hindi pwede. Vestibule. Samot. Di tubo. Samot to kadako. Ano eh? Yabi na kuhan. 34. Hindi sa makuha. May na lang kayo ni ba? Sudaning bakbaan mo dong ay. Asa, milimitay, dugay, iwibot. Teka ni Dok, nagmawa na dyan ni Dok. At tingnan na to niya. Matanggal ko ba ni sa ngipon eh? Kung nagbakas yung ngipon. Dong, dali pa dong, pugni dong, pugni. Sige Dok, sige Dok. Ikusgan kayo, marami nagkabaw dako ng mangsong gabi. Ano? Dala dong, saba dong, tura. Dapua po namin speaker sa bike na sulod si mong baba dong eh. Dong dong. Bukata po naman dong eh. Mo din nakasakit sa ngipon, Dok. Asa man mo nakuha dong? Kuan sa unang trabaho sa unang Dok. Lupad mo yung Dok. Dok sa kuan bang ipon ba o balon dako, di ba? Mga idong, wala mo natulon. Mapud ganit, di sa taglibang di ba? Mabilisan. Ay, kaya mo na ko na ibrahan mong lubot dong. Dok, gusto ko magpaibot ang ngipon ba? Kay sakit na kaya akong ngipon ba? Grabe, sakit. Sakit na ulit. Kaya to dong. Tambal, sige pondok. Kaya to dong. Dok, tambal kasi sinipon, Dok. Nga nga daw yung baba dong. Ay ka? Nabango. Dito.